binuang na nagtudlo mo dalan sa langit, wa mo kabalo na asang dalan sa simbahan. Mo ni mong gi-assign ang diri pastor. So bidaon na kay pastor. Bilang basta nanay mo ginabasa sa sign tar. Wag kitay kuan, wag kitay choice. Kaya ba? Patay ko pastor. Dapat kayo. Basta pastor. Bukat. Pastor. Asa? Mo ka ni lugaran ni pastor imong gi-assign ng pastor? Amo ni. Kung saag ta pastor ba? Barangay Astoga. Sige, sige. Sibulan ni, sibulan. Mungutaw na rin ako ng pastor kung natin makita ang tao pastor makasukat ta. Sige, sige. Tara. Layo ra magay dia. Lindo din yung bukid ka, bintur kayo. Pastor, pastor. May tao pastor, paingon diri pastor. Mungutan na pastor kay saan ta pastor ba? Kita na rin kayo ang harap kita. Sige. Yes! Tapos, mga pumrad. Sugot ka dito. Mga pumrad. Asa sa na. Pay karo natawa. Sir, sugot ko ba? Saan na to, sir? Kuha lagi ni Brad kay hindi minasign. Usa ko ka ministry pastor di sa kuan di sa inyong distrito. Nya ngita mi sa balay lagi ni Alalay ko. ngita ang balay ni Romeo. Oh. Romeo katong medyo nay kuan sa Romeo tong nay piklat sa mata bitaw. Bulog ko sir. Bulugan mo kay Romeo dire. Basta katong kuan nay piklat sa mata. Oh. Nakinom dun ako. Kaya nakato ka ng balay. Romeo, tamad. Oh, Kana, brother, kana. Mana. Alam balay nila. Katultor ko ana. Sikat kayo na dire kay para inom man na. Kita ka nang dalan dito patulong. So balik na pastor. Balik ko kay. Kita ka na isita lang na. Ingon diri ah. Diri pa do. Dito kay siyempre sikat Balik na na, pastor. Balik din mo na. Ani. Kita ka na lagi na no. Roman, di ko mo pakaliwa. Kaliwa. Din. Kita ka ng balay na taas kayo. Oh. Ay mo na. Balay. Duwag ang dana. Oh, sa naras. Mauna na. Muna. Sige, mo na siya. Di balay man. Hindi. Muna na ang tao na magtulong sa inyo kung asa ang balay ni Romeo Tamad. Klaro rin. Pagtarong, brother. Asa man napita na? Nagilibit ka diri, brother ba? Dayo rami diri, brother. Kaya na po diri. 10 years na ko diri nagpuyo. Nadala na siya kalipat. Salamat talaga. Salamat sa pagtudlo, brother. Basta mo na katong kuan, katong bungutan mo to siya. O mao na to. Murgi binuangan tatong tao, pastor. Katong katong dong dosan danas daw niya mangutana na dito. Siyempre wasa katuod. So dito ta mangutana katong balaya. Sige, pastor, tara. Pastor, asa kan simbahan diri no? Sabi kay wa man tay klaro katudlo asa ikwan lagi. Ni brother Romeo. Okay, ingon mo siya nga katong kuno ang kuan, katong unahan kuno ani mga kalibunan unya. Saag naman ta ning sapa. Sapa naman eh. Mura. Perti pa yung ginita na kay alas 9 na late na ta ron. Wala pa tayo mapangutana ano. Bilang. Uy, kuano na ibata. Ni bata, pastor. Sakto mangutana ta karon, pastor. Hala, kinsa man sila. Naka-spooting. Kiraan nila oy, naka-lumslip pa jud. May buntag anak. Buntag, sir. Kami nagkuan mi nagsangyaw mi sa pulong. Pulong sa Ginoo na. Oh. Ya tuduan ka na mo kung asa ang dalan padulong sa langit. Tuduan ka na mo kung sa ikuan. Pero mangutanan mi sa imo kung kay iniharam mo yung magbaptas. Naa mo ko ni simbahan diri. Asa man dapat ang simbahan diri? Na, pagkanda ko binuang na nagtudlo mo dalan sa langit, wa mo kabalo na asang dalan sa simbahan. Patay.